Guys, behind sa akong pagpamaligya, behind sa akong pag-vlog, naara, behind. Literal na behind. So, diri ko sa lamisa ga vlog or ga pamaligya sa TikTok kay para dili niya mailog ang phone or dili niya mailog ang mga gamit nga akong ginagamit diri unya tanaway ang gibuhat naara jud na siya sige kalabit sa akong likod unya ug manghihi lang ko no wa na dayon mutyabaw na dayon muna nga nadyo ko arinula permi diri sa kwarto kay di magsilbig manghihi ko dito sa kanang sa CR magdagandagan ko tapos mutyabaw na siya so maluoy sad ko so diri na lang ko andam na jud kog arinula permi diri sa sulod sa kwarto. Ayan, nara dyan siya permi sa akong likod. Mamungkag na siya sa iyang mga dulaan, tapos mamungkag sa mga gamit diri sa sulod. And then, bungkagon po niya niya akong mga baligya diri nga mga ginademo na ako sa TikTok ba. Unya kay, para di lang dyan niya mabungkag, muna nga nadyo ko diri sa lamisa, ayan. Nako diri ga video, kay para dili niya mailog. Pero mailog yapon usahay kay makaabot naman siya diri sa kuan. Makaabot na siya diri sa lamisa. Nya kaning mga makeup nako, mga makeup nga pang ano nako. Iyan ang birahon usahay mga tagak lagi. Araw narao. Nangilog na pug sudlay na siya kanang akong gi-play didto na dili siya mag-focus didto. Mangita na siya gana naraong. Gilog na pud akong sudlay. So grabe no. Dili lalim ang sacrifice as a mommy or nanay. No? So kailangan ta mulihok, mangita jud tag way nga makalihok ta. So mo na inani jud ang among kahimtang halos every day. Every time na ako'y racket diri sa akong pamaligya sa TikTok, nara dyan na siya sa akong likod, sig kalabit. Yan. Usahay, magkumpayot na siya sa akong lubot. Usahay, na siya. Usahay, magbababa diri sa akong likod. Hi. Pero yung tablet, kompleto na siya gamit. Na siya tablet. Napajoy computer nagplay pero mapulaan siya dali ra mapulaan so ako jud yang ginabantayan nga unsa akong ginakabisihan didto pud na siya sinana no mother life bye that's all share lang nako